Gisubay sa GMA RTV Balitang Bisdak ang pipila sa mga flood control project sa lungsod sa Malabuyoc nga base sa Sumbongsapangulo.ph maoy labing dakong budget alang sa flood control project dinhi sa Sugbo. Sayran takini sa report ni Fem Dumabo. Naabdan sa GMA RTV Balitang Bisdak niadtong Sabado sa hapon kini mga lalaki nga naghawa sa mga dagkong bato gikan sa sakyanan ug gibutang dinhi sa kilid sa Parallel River sa Barangay Salmiron. Alang kini sa nagpadayong pagtukod sa revetment wall sa maong lugar. Among mga kalalakinan, mga mulupyo sa dapit nga matud pa maura usab pipila sa nagsilbing mga laborer sa gikuhang kontraktor sa maong proyekto nga makatabang aron mapugnan ang pagbaha sa dapit. Mapasalamato ng mga mulupyo sa dapit nga nahatagan o kay gayunan nga makatrabaho. So nakaka-benepisyo sa group. Benepisyo po may kay katabang-tabang sa Kalastuhan po. pinangon kada adlaw. Kini nga flood control project ang matud sa mga mulupyo dinhi sa Barangay Salmiron ang ikatulo na nga flood control project sukad 2022. Matud pa man sa mga mulupyo nga kinahanglan kay nila kini kay muawas gud ang maong Parallel River kung adunay kusog nga pag-ulan. Madugay-dugan og trabaho kay matud sa mga residente ug ato subgyud nga na-experience ang grabe kalapukon ug dangog nga dan. Matud sa usa sa mga trabahante nga di na sila buot nga masinati ang pag-awa sa sapa sa Parali. Susama sa ilang nasinati sa pag-igo sa bagyong Odette nitong 2021. Pag bagyong Odette mo ni gihimong ko na lang recrap kay niawat mo dito. Abot mo dito ni pangpang naman to dito. Saka dito ang saka ng tubig. Ang nabtan na mga proyekto maoy ikatulo na nga flood control project sa maong lugar ug kun basihan sa napatik sa tarpaulin nga pahibalo nga aduna kini budget nga 72.2 million pesos. Gisugdan kini niadtong Pebrero 28 ning tuiga ug gikatakdang matapos kini sa Nobyembre 17. Kiranti Construction Corporation ang napiling kontraktor sa maong proyekto. Apan matud sa maong mga mulupyo nga posibleng malugwayan pa ang proyekto kay kun bati ang panahon kinahanglan sila nga muhunong sa trabaho. Matud di Salmiron Kapitan Albert Baynosa nga dakong pasalamat nila sa maong proyekto. Apan ang ila untang didali ang gipangayo ang taytayan ug access road kay dili man tunhay ang ilang paglihok-lihok tungod sa kalapukon sa ilang agianan. Ang Barangay Salmiron ang usa sa bukirang bahin sa lungsod sa Malabuyoc. Sa among barangay wala jud mi kadungog diha nga kanang bitong nilunok nga kanang lunok nga namatay gid nagpatay gid tao siya kay nasulod ang mga balay wala Kay layo ra pong mga balay. layo ra ang pinakayango gid diri sa mga tao jud kuan bridge kay access road man siya yango gid sa mga tao diha ang gid ta bridge ya kay sama na una man jud ang ilang riprap kay mo la flood control kuno. Ang maong proyekto ang wala malakip sa talaan sa flood control project nga napatik sa Sumbongsapangulo.ph. Ang anaa sa listahan kining revetment wall sa sitio Luwak sa Barangay Salmiron. Gidala kami ni Kapitan Baynosa sa nahimutangan sa revetment wall project nga nahimutang atbang sa silingang barangay sa Sursugod. May kantidad ang proyekto og 128.1 million pesos nga gisugdan pagtrabaho og matud pa na human sa miaging tuig. Samtang lakip sa naa sa talaan nga flood control project sa Malabuyoc, ang dike sa Barangay Montañesa ug Barangay Lumbo nga gigahinan og 148.4 million pesos nga sa miaging tuig pa natapos. Among naabtan sa lugar nga dunapay nagtrabaho sa dike sa habig sa Barangay Montañesa. Sa tarpaulin nga pahibaw niini kabahin kini sa construction of dike project nga dunay kantidad nga 57 million pesos. Wa may nakabutang kung kanus-a kini gisugdan og nahuman apan base sa source of fund niini nga gikan kini sa General Appropriation Act 2024. Matud sa mga residente sa maong dapit nga gikinahanglan nila ang maong proyekto, human pipila ka balay duol sa Mainit River ang nabanla sa nangaging tuig nga bagyo. Duha lang kini sa 41 ka mga flood control project nga naa sa maong lungsod, base sa talaan sa Sumbongsapangulo.ph. Ang lungsod sa Malabuyoc mo'y nag-una sa mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo, nga doon labing dakong gahin og daghang flood control project sa 2024 ug 2025, nga mosumada sa 3.2 billion pesos. Ang Cebu mo'y ikaduha sa sunod sa Bulacan nga labing daghan og labing dakong contract cost alang sa flood control project sa tibuok nasod. 414 kabuok nga flood control project nga dunay kantidad nga 26.6 billion pesos. Oban ni Marlon Malgazo, Fem Dumabo. Balitang Bisdak.